Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Hello mga listeners, upload na sa atong part 10 sa mga mata Brazila. Hapit na dyan natapos mga listeners. Huwag na ko nabasa ang comment ni Jude Plastico. Nag-comment siya nga wala na habol na ito pagbasa kay nakabuhat na tag-intro vlog. Naminaw gapon dahil si Jude Plastico sa ato ang drama nga bago na itong gi-upload ng mga mata Brazila. Salamat sa inyo diha, Jude Plastico. O sa dili pa ta magsugod mga listeners, magbasa dito sa atong mga comments katong last na itong gi-upload sa part 9 na to nga karon atong basahon sa para ma-appeal sa atong pag-vlog. Ang first comment na to si GB Gals, Sir, kumusta na ako? Sir, kumusta na ako tong pirmin nimo na minaw sa Kuwait? Kadumdum po ni GB Gals, salamat sa imo da GB Gals. Sa imong pagpaminaw, naminaw gyapon ka hangtod karon, salamat kay sa imo diha. Dasig jud ta pirmi sa labi na sa inyong mga comment, no. Mao jud ni makapadasig sa ato kay ma-appeal sa atong pagbasa sa ma-appeal sa atong pag-intro vlog. Salamat sa imo diha GB Gals diha sa Kuwait. Si Bernadette Larsi, same ta. Salamat sa imo diha Bernadette Larsi. Kaduang comment ni Bernadette Larsi, thank you idol, dagang salamat Bernadette. Si Dads Vasquez, dagang salamat Palamie Drama sa mga mata ni Drusilla part 9 og nagka-anindot na jud ang drama. Murag hapit na pud ni mahuman, God bless us all. Hapit na jud ni nahuman ang mga mata Drusilla. Nga ug ma-upload gapon ta para mahuman na jud ni. Paningkamutan nato mahuman ni. Kay para maka-upload na punta sa atong Palamie Drama. O salamat sa nag-comment o ato nasugdan ato ang mga mata dito sila part 10. O karon laing sumpay din atong sugilanon nga naguluhan, mga mata ni Drusilla. Ay, may anak ko sa Maydana. Pagod ko. Pwede masakyan pa inyo dito sa syudad. Buhatan ako ang sama sa akong gihimo sa miagi. Katong kita ko ni atong puti sa syudad. Pinaypad. Makita na ko siya balik dito. Ug iya ko madangan to sa iyang inahana nga usa sa nasilag sa mga orsini. Ug gawas anak. Mabuhog ko dito sa akong mahimong biktima. Kana mo sa kinan. Kana mo ako sakit pa doon sa syudad. Hey! Walang kumahyana ka na! Lari ka lang kali sa gyanan! Hapit ko na stress ka tungkol mo! Tuna! Buwan! Ama! Iyak kong gitawag kong buang! Hello? Sander? Nalawag ka? O sabi ato ni mo? Pasensya ka na sa ipaglugtis at umami. Ako na lang mga yung biskinsa ni mo. Mga yung sorry. Huwag kay angay nga una-unaon. Naanad ako ni mami ni mo. O nahibaw na ko. Nga maog ito yung isulti na rin ako. Inikita na mo. Victoria. Uwa na mo sa akong mangmag. Tingali, pwede na kong magpag-invite mo sa pagpanaon sa gawas o sa pagpanuloy. Pwede ba, Victoria? O unsa? Sander? Oh anak, nalipay kay ko nga ikaw yun ang isugat sa akong mga mata sa akong pag-abot. Salamat in taon kayo sa kahitasan nga iyang kang gibalik na mo nga usa ka na kong buhi. Salamat in taon kayo. Hoy. Upaing taon na makaligo ang ibang anak. Akong giingnan nga inig-abot kaligo o mag-ilis og tarong nga silina para makurat ka inikakita ni mo. Nga mura lang og wa siya maawa na to ba? Kamaulang gihapon. Usa ka na ko stars. Mo ba hoy? Bodhe.
Ako ay una siyang sabton kung sa may iyang mga kipakitang taras karon. Usaon nga na amnesia pa man siya. Naulian na ka na si Bodhi. Naayon na siya gikan sa iyang pagka-amnesia. Unsa? Sure ka? Wa lang to siya sa mood, honey. Tungod kay naglagot siya. Nga akong gi-insulto katong iyang ex-girlfriend nga si Victoria. Ilba? Karon nga nauli na ang atong anak. Nabalik na siya nato nga okay ra. Mukha, nakikog maayo. Kinahanglan nga mabalik ang akong lawas ni Adto. Kaya maniwang kikog maayo tungod sa kagool. Ikaw, nalipay nga nahiulit na ang imong anak. Kapan ang imong anak, wa gyud magpakita nga nalipay siya. Mura pa hinuon og nag-uol nga nabalik siya din is ato. Nico! Sandre, sa ka na makipanulti. Huwag ka balainin mo bati o kakulba. Ma-feel o guilt. Dili pa ka nang idugay na nagbuhag o sa imong manghod. Unya, muhagadayan ka na ako, Ana. Nanguya bugod ko. Gusto lang tikang ikuyog-kuyog o panoroy. Kana ra. I'm sorry, Sandre. Nabalibaran ti ka. Pinaiman ko magunaw na nagikan sa manghod. Ngadto ni sab sa magkuwang. Maragwa ko dili ka isa sa atong kaugalingon, Ana. Okay, maun ka. Nagkasabot ko. Uwam sab ko'y tuyo ang mapuli dayon sa dapit sa akong manghod diha sa imong kasing-kasing. Lain sab kon maghuna-huna ana. Unfair kayo sa iyang side. Unya na lang kung uyab ni mo. Kung naan sa'yo uyab si Budhi. Kung magkamubo na. Kung magkamubo na gid siya sa hinggit. Sandre. Unya. Asa ba na ginuganan? Tuwa siyang kwarto. Nasakitan sa mga gipanulti sa mami ni Budhi. Wa man siya ingon nga nasakitan na. Kinahanag naman siya. Naglagot hinuon. Magpasalam sabta nagkamubo na ang atong anak. O nalipay lang sabta para kang Budhi na naulit na doon siya sa ila. Nahibaw ka ba, Rudy? Naarabagi kong pisal ang akong anak. Ang atong anak. Dahil na ako. Di kumpisal. Naasay di kumpisal kanino? O saman? Sa Victoria, matod niya na ako nga si Sander na ang naasiyang kasing-kasing. Ug managsamang kuno sila na ay pagbati sa usang-usa. Unsa? Oh, sige Victoria. Magsulti lang niya ta. Bye. Kuya. Budhi. Si Budhi. Bisa ka siya taas. Miyari siya sa may pirasa. Nabanti ko nga. May naglito kas pa nga ni Victoria. Nag-istorya ba mo? Nag-istorya mo sa sel? Ha? Kuan. Unsa yung nag-istorya ni Victoria? Unsa ko yun? Mahimo ba yung mo konsultihin? Kuan. Namumusta lang ko niya. Mabati lang kong kaluoy ni Victoria. Tungod sa gibuhat ni mami niya. Ug ako'y nangayo og sorry sa gihimo ni mami niya kaganiha. Nilingkod si Budhi sa akong atbang. Ug magulanon kay siya daw. Ug daluoy kay ko niya. Unod akong tinuray ni Victoria. Bisan pa sa gipakitang kiniya ni Mami Antonia. Ligya po si Motos. Magpakita siya ang kaisip para sa among gugma. Ako gali sa umay. Bisan
Bisan pa sa pagdi ni Mami sa among relasyon. Ako galing gisupak ang kagustuhan ni Mami. Punta, mausa na iya muhatan ko yan. Pagmahal mo ko niya tinuray. Dili ba ko yan? Huwag kami mabudhi. Iyan naman ang desisyonan. Kaya gusto mong kuno siya o kalinaw. Ato naman tahuran na yung desisyon. O pag-move on na lang. Tuod budhi. Wa pa minimo sultihi sa kinatibukan yun. Nganong nakabuhi ka sa mga kamot ni Drusella? Si Drusella. Gusto niya nga ako sindan din sa ato. Kaya gusto niya ikatubong si Mami. Ang pangutan yun. Kung may kalabutan pa kung nani... Kung ganun na yun siya ni anak, sugat pa sa unang hantod karon. Babae nga, mukha ulo kasing-kasing sa batanong babae. Mga bilhin. Ha? Unsa? Nagkakit karon itangi sa una. Tiningkit ang ako syudad karon. Dagkan ka mga tao. Mga sakit na nagkalain na ilang. Napatay ang babae. Ingaw sa nalipay kay silang tugyo. Gipaghulis ng lalaki. Para ko ako makapantay anak sa mga panahon. Lahat kayo mga babae sa plano karon. Ang nakita ko proud kahit sila kaugalingon. Manipayon kahit sila. Ang panahon di pati karon. Kung ginong sinatik karon. Huwag ko makasuway ni anak sa una. Kaysa yung kung nahimong pinilanggo. Tungod sa nahitabo ka na ako. Masuya kay kung nagtanaw nila. Murag tanahan kong nakasuway sa ilang kasuwayan. Kung sa kain ilang kisudlan niya. Kalkado na nood ang mga babae ng mga mugbo kay mga sinina sa itaas o sa ubos. Gusto ko masudiha. Kay murag tanaan ang tanyang nagikan niya. Murag magmalipayon kaayo. Na ay pangan sa ibabaw. Huwag niya nakalain-laing kulor ng mga suka. Unsa na siya? Disco club. Musudo niya. Gusto ko masayad ko kung sa kinakadya sa kisugan ang mga patanong babae mga lalaki. Pagsiging liho ang sama. Nagpagpiyo kay gusto ko. Di ka pwedeng musun! Di pwedeng musun ang nagchinilas lang! Awa nagsulob lang kang murang daskin! Sama na yung magsulob! Kung ganahan ka musun, mag-ilis ka. Magsulob kang tarong o ayaw sa pagchinilas! Mag-ilis o sabi ko. Sige na! Hello, Alexander. Ano man? Okay, ikaw diha. Nakaroon din sa gawas. Gitawagan ko sa kong kasing nga mag-disco sila. Mag-disco ta. Mau ba? Makikang-out day ka uban sa imong mga kasin o dito to kang ilaag. Pero kikapoy mo ko ba eh? Sunod na lang siguro ko. Ang babae mo gusto manilo ang sila sa usa ka babae? Gusto mo na siya? Ha? Orang laluin ko sa babae? Huwag ginapakita konsyon niya. At madaog ko sa ako sa kadasan niya. Huwag akong tabangan ang babae ng urag. Gusto ang buwan na ng maong babaeng buwan.
nakabuhi. Ang babae di ka na lang. Ang babaeng buang. Nagkagising sa isa ang sinina sa babae. Sabi kasi ako salon. Huwag niya na ako makuha ang gusto na ako makuha gikan niya. Para makasurong ako niya nagkisurgas mga bantang lalaki mga babae. Sa may amin ako buhato nini para gusto niya ako ang akong pag-approach sa tao. Inahanglan niya dili sila mahadlok ako. Mas makabiktima kong dagan kung ako man kumuhay silang ako sila kumuhay pakitaan sa akong kaayo. Nagdugdug kong magpangilat. Kung maguhan, asa magmakasilog ini. Wala mo ko lang sila nga kailisan. Kailangan may kapangayuan kong tabang. Gamitin ko ako itsura para may madali ako. O di ba, mapati silang kaluoy na ako. Hello, Yayay. Good morning. Good morning, Day. Unsa may ato, Day? Mapainit ka? Or mukaon na lang? Unsa may makaon niya, Yaya? Naghawang nga akong tiyan. Makaon na lang siguro ko. Kay mulakaw masab ko. Magpa-enroll ko sa'yo. Mao ba di, Day? Oo niya. Ikaray mo adto. Wa kay kauban. Wala. Kay, wala naman miniputi. Ako na lang malakaw. O gumanawag na lang ko sa akong mga classmates ni Adto. O magkita na lang mi dito sa school para dili laay. Mao gyud, Day. Hinday. Dili nang gika ka makigbalik ni Budhi. Unya, si Sander. Imanagyan siyang sugton. Yaya. Dili man karon, pero sa maabot, imo na siyang sugton. Ambat lang, Yaya. Gustuhan man ako. Pero, ambot. Langit na ginasayod. Unya, Day. Kung napulaan siya pinaabot nimo, mangita na lang siya og laing babae. Unya, okay ra nimo. Ay, kanay. Magpaulang hirap ko nung kaos dun, Sander, ma'am. Sir, kay maligo po kung siya. Okay. I like the food you prepared, Doray. Kanay. You like the food, ma'am? Thank you, Ma'am Ilma. Magsalams. Ay, ikaw nagikog maayo, madam. Kay niya, mas dinumbunin na. Ay, kanay, ma'am. Ka, nagikog maayo para magbalik ng imong karang imong naandang langas mo. Mas sa unang siksikay ka. Mao ginay akong buhaton, Doray. Anak, kaya ba ni mo kaon? Kaon og maayo. Kay mamumong kasamsama na ako. Na, kaon maayo. Ano ba? Mabalik ang daan ng lawas. Ano eh? Dad, mulakaw ko. Magpa-enroll ko sa'yo. Kaya ganahan sa kumulakaw. Kapag start sa bahay. Ni Daddy raday ka ni mo malanghin. Nako, di ay. Oh, may barug ka. Ayaw ko igna nga dili ka na mukaon. Kay wa ka ganahin sa akong gisulti. Ha? Bodhe? Dili ka na magkaon, Budhi, nga gamay pa man kitong imong gikaon. Wala ko'y gana. Mag-prepare ako. Kaya mas ganahan kong magyampungad sa gawas. Kaysa magpundod rin sa bahay. Ay, kanay. Salamat sa pukain mo, ha? May batang ang bubuhe. Hala, kanay. Huwag na umiyan mo. Hani, kalabalaan. Ayaw lang og dibdiba ang panultis imong anak. Ato lang na siya sa to. Nasakitan na gid kaayo na siya sa imong gibuhat, sa imong pagpanghilabot ug sa imong pagguma sa ilang relasyon ni Victoria. Nico. Bye, Ma'am. Bye, Dad. Atin ako. Bayanak, amping. Amping.
Tuwa ng atong anak, Rudy. Magpatod siya sa driver ngadto sa eskwelahan ngayang inulan. Wa ba siya magkahuna-una sa pag-transfer o laing school? Anong iya man ang laton? Awa lang. Basil ba? Gusto lang niyang likayan si Muli. Well, I don't know. Kung may abot man na siyang huna-huna. Wa masab siya musulti na ako. O nato. Di ba? Tinghalik kapuyang sab siya magsigig transfer o laing eskwelahan. Hasol. Ngayon ako, magkita mo din sa school ni Victoria. Kaya nag-text ko niya kagabi. Wa siya reply. Iguro niya gising ng ako message. Victoria, lanong niyong inip ang atong relasyon. Lanong... Hi, buddy. Pero huwag ka di ay, nga nakauli ka na. May sulti ni nang duray na ako. Oh, I'm so happy for you, buddy. I'm so grateful. Na finally, nakauli na gid ka sa inyo. Oh, Iya ka din sa mong school? Nagunsang ka din. Ayaw ko ginang ha. nga mo transfer ko sa pag-eskwela. Kining, mo transfer na lang. Kaya mo man sa suggestion sa akong mga friends nga naa nag-eskwela diri. What? Unsa man? Padung pa kang magpa-enroll? Or finish na? Ka-invite ng tatika together with my friends nga mag-mall. Mga on and then, malalaog sini. Ayan lang ba? Nanasab ko'y ka-Paris. Kaya sila, nagparis-paris man. Unsa man? Okay ba nimo, buddy? Ha? Si Victoria. Si Victoria ka na. Ako na siya na doon. Nagkarakara mo na yun siya sa iyong pagkakita ni Victoria. Pero sige lang. Asa ka naman, buddy? Mahulog ka na gihapon sa akong mga kamot sa magdugay o sa madali. Victoria! Victoria! Si buddy, siya ni nagpaingag ako. Victoria! Pwede ba magsulti ta? Please. Kung ang imong pakisultihan ako, ang kalabot na sab sa atong relasyon nga ako nang gitapos. I think, wala tayo angay pag panisultihan. Natapos na ang tanan, tali na itong duha. Natapos ni kay imong gitapos. Bay Sander, sabda na nga ang desisyon ni Victoria. Bisan pa bang tuhod o giangkon diha nimo, na mahalsab ka niya. Pero, Bay, tanang ang babae ni bago lang isuod diri sa atong himutaan. Tanawa! moral ka na siya si Victoria. Mura bitaw. Pagkita ginako niya nga misuod diri sa cafe, si Victoria gidayon ang akong nakita. Pero Lahi lang si Victoria nga manamit. Simple ra. Ang modest ang style sa insinanaan. Pero kana siya, sexy mo manamit. Hindi lang ka nagkabos. kinsang kaniyang kauban? Iyang lulo? Nagpayan siya ng maungguwang nga lalaki. Ay, kung ina nga. Surudan din ang anak mo ang babae. Mas patap ko ng babae sa mga lalaki. Bay, tanawang babae. Ang staff ng mga babae diri sa mong cafe, iyang sundan sa pagtanaw. Masa, umboy na siya or... Hain pa siya tinawin sa mga babae ng staff dito sa coffee. Ikaw? Wala'y gugman ko. Sure ka? Masay mo na lang kadali. Mawagi din ang gugman ako. Tawad lagi gikontrahan ka sa akong mami. Kay... Nagpaabot na ako ang aming driver. Gana sa gawas na ining eskwelahan niya. Una na lang kanino.
ko sa bahay ng murag nangatake itong batanong babae sa inunog sa gusto ining hubungan siya si Nina. Pero isab-usab kayo ba itungod siya kung kaluoy kay nag-uwan kagabi ako na itong dadon ang mga babae sa amo. Ano sa mental hospital nga mo? Mausab. Magawa sa tagikan din sa kape. Tanahan. Ano ka? Sige mo kang tanaw ng mga lalaki nga guwangon. Nakauban at itong mga babae na murag si Victoria. Murag kanina ba siya nagpaabot at itong mga babae nga iya kauban? Asam rin ka? Nagpagwapa paghihapon sa siya? Iyan ang ipagkampahan ka ng tiguang na iyang kaubang babae? Hoy! Sirado man yung pultahan diri si Arnya ng imo man ang gipugos og abli. Ano bidoon man kadako? Gas! Salamat sa inyong kasing-kasing babae. Yaan talaga lisod sa restaurant. Salamat sa tao ni pag-itabang. Ano sa mga akong imahe o tungod. Sa iyo na lang alam na ko ang pagpamiktima. Huwag magkakailigaw sa inyo? Ang tuloy na tas bay. Bayrani, na dito gisulti si Budhi na ako. Humana ko siya pangutana kung doon siya mis maglinggawa sa mga kamot ni Drusela. Ha? Mato ni Budhi, sa dihang iyang hisgutan kang Drusela, ang kabahin silang relasyon ni Victoria nga iyang kadugo, o nga nagkabuwag sila ni Victoria tungod sa among inahan, na nasilag sa kaliwatan sa mga Orsini. Gusto ni Drusela nga dadon siya ni Budhi sa atubangan sa akong inahan. Ha? Unsa? Gusto masayra ni Drusela kung ang among inahan o ang apuhan ni Mami namo may kalabutan ba sa nahitabo niya nga nahimong mao siya karon. Usa ka demonya o ulipon sa mga demonyo. Bay? Ako nang tagipangutana nga kung Mami kung may nadungog-dungog ba siya sa iyang ginikanan o sa mga apuhan na may ipadautan na tao. Kung dili ba, imaldisyon. Pero wala na lang ako ilahos sa pagsulti niya. Dili ko ganahan nga mahibaw siya kung kinsa ang mga babae nga gikahadlukan sa kakanaghanan. Ang ano may gisulti si Budhi kabayan sa kagustuhan nito sila kung nakita siya. Basin pag ay nasayra na imong mami pagkana o pinaagi anak at nasubad ang problema kabayan sa pagpatay ni Drusela tungkol kay lisod ka siyang patyong Bayrani. Asa man ta girl, naman naman taog pa-enroll sa tong haan nga eskwelahan ni Budhi. Unsaon mo na imong gusto para maduol ka lang niya. Kibaw ka? Murag gukul ka iyang now. Magitalik na ni Victoria. Lain ba'y ato ba? Mayo kay nagkauli ra si Budhi sa ilan mo na usa ka na kong buhi. Nalipay pa kay ko. Wala uli og nabalik ra siya sa ila. Pero, maura di gihapon. No pansin lang gihapon ko niya. Talakot. Mayon tag. Kanang Victoria nga yang gimahalo maayo. Mapatay unta atong demonyang babae. Para wala ko'y karibal pa sa kasing-kasing ni Budhi. Nadja! Ay! Animal! Victoria! Ang liko! Di ka libik. Hoy, hoy! Ay, pagitaw kaaway, ha? Basta na niya, may armas na! Napatay pa! Hoy!
gipabos ang bintana. Gipabos ang bintana sa tiyanan o Sa Victoria na! Ito ko ba? Usaw. Sabta. Maog yun. Ala ko mga anak ko, mga apo mo. Wato sa bahay ko gabi. Ato sila mo ni hapon. O gusto silang makakita mo. Kaya kung man silang giinan nga na ako'y natabangan nga usa ka makanon na babae niya. Wapa! No, kila ko kusulti nila. Kita, nagkasinabot tata. Nahimuot ko ni Mutikuan. Kalang masayot sa akong magtipo. Ay, kaswerte yun ako. Isa nung taon-taon ako na budo. O ingon na ni Indi ako mangidaron. Na pag-ibabay nga misugot niya ako. Bakay noon na, mapa ba kayo? Nga, wow, nindol pa kayo mat. Siya? Baka gani kayong imong mga mata. O na something sa imong mga mata nga mo ganin bisan kinsa. Mura mag usulti kini sa pagduoy. Unya na pa ulit sa inyo, Tidi. Ari lang usa ta sa amo. Ari lang naman hapon. Samtang magchika-chika. ikaw, wang sab ko'y lingaw sa amo. Mga naong na tarin sa sakinan. Dili na ako isoding sakinan sa pagingan sa sword. Let's go! Tidi? Nakabantay ka ito moong sakinan nga. Mag-umilabay? Ano naman to? Oo, ang hapit na tumalas magan kaganina na ang babae nga sakay ini murag sa Victoria. Di ako lang mali diri sa Patio de Victoria. Nag-yun magod ka din Oh, tilawin akong gihimong cupcake Uy! Naluto na dahil Silvi ang imong cupcake, yaya. Maayo noon, be, kaya itong matilawan. O sige day, ako nang ibutang diri sa round table ha, ngaratan. Sige mga ikaw na. Tilawin na para dili na ka magsiyog huna-huna ba kung unsa man ang imong gikagulan diha. Klaro kaayo day ay nga naa ka problema. Pahin sa unsa man day Victoria ha? Bain ba na ninyong duha ni Sander? Yaya. May bati ba ako kaluin ni Pochi? Pero saan man? Mas bugat naman sa akong kasing-kasing ang magawang ni Pochi. Pero, unya day, usaon mo ng pangalan ni mo day, uy. Mamahog man sa mga murag ginapos na imong pagbati ang imong kasing-kasing. Kaya saon, mag-guilty man gid ka kung imong tubayan si Sander kay nagkauya baya mo sa iyang manghod. Magawat lang ko, Yaya. Na nailaing lalaki mo abot sa kong kinabuhi para ako nalang malimtan sa himpit si Sander. Ha? Unsa day, Victoria? Kuha ka siya. Ay, ayaw lang kahit kung diba, kung sa may imong mga nadungog sila mga gipanulti. Ang ito siya. Mga judgmental sa mga tao, bisan ugwa nila maisi. Ang saon, may kanon man gud ka, niya gwapa. Kung nahadlok sila nga sa kadugayan, mahug ang akong pagbakit dihat nimo. O imo lang kong pangapion. Huwag nituog ka ba sa iyong mga gipaniti? Dili siya.
Wa ko ilay tuhuan kung dili ikaw ra. Maayo. Kung maog ka na. Siya, asa magapayon, oy? Nga lang og sunod, musunod ako. Gusto lang akong suhito kung kining inyong lugar. Gusto lang kong masuhito. Pag-usap, ganahan kong maglakaw-lakaw ng gitawag ninyong Sige yan, oy. Ako lang siya masandahan. Ganahan na siya magsuyo-suyo din sa village na ako po yan. Kung saan ko yung uwinan, kung usa may ang gusto, eh basig masuko niya siya na ako kung iya niya kong bayaan. Hi, Nanduray. Good evening. Ay, kanay. Ay, good evening sa tinday na diya. Ay, uy, Sharon. May dala ka malagay. Sharon na. Nag-bake na ako, mami, og cookies. Lami kaayo. O gusto na akong patilawan si Tita Ilma ini. Silang tanan dala sa bahay. And hopefully, makauyon og maganahan na silang tanan ini. Oh, dali. Son, Sharon. Thanks. Kining, naaba si Budhi ng Duray? Ay, Sharon. Ay, kanay. Naama sa suhod. Murag na siyang kwarto. May batan ang babae na nakita na akong isulog niya na mong gate. Kanin dutri sa syudad. Bisan asang dapita o bisan asa kong ato. Makakita ko o makasukat kikog sama na nila. Mabuhong gid ang mananak nga ni Aderisud sa akong galamhan. Mugawas pa ka kadtong maong babae. Ako na nagsuwayan ng pangutana si Mami. Katungguan ako matiwas mo pangutana niya. Masin niya ay uy, kapit ang di kumabot sa ano. Na may babae na nagbarbarog sa may dapin sa daan. Kung nagsigig tanaw-tanaw sa amo. Kinsa magana siya nga. Yun na. Murag siya man itong babae dito sa may cafe na may kauban nga guwangon nga lalaki. Murag siya dito. Kay ang iyang nang murag ang gate nga maagian ng tao niabli kisam kay si Nadia siya ang nigawas yan hanya siya sa amo. Gawas ng babae diya sa mong gate. Umitan na si pag-ayo niya ng mga sakyanan. Huwag iyara kinigakyan. Kasayang nalay-laing niyabot mo. Hapansig lang. Napay daghang mga higayon na. Daghan di ay kay mga sanga-sanga. Nagdahan kinilang kitawag o village. Mga nakako niya namang pikas ka dyan. Gusto kong makita kung unsay naadya. Kung naasab ko'y makita nga batanong babae sama sa akong nakita sa pikas na dahan. May padayon na si Nadia sa paglakaw. Kung igo na siya matanawin ako. Ang babae na nagbarog-barog diya sa may dapin sa daan. Asam ka po siya pa Yabli, nagburaya ka ang date. Ako masuod din ako hagida nga sa kinana. Ako mablihan ang bintana ni sa kinana. Ay, Kaloy! Ay, hello daw! Ay, good evening!
Miyari mo lagi ito sinadya ng duray. Nahibaw na dito siya nga niya na si Budhi. Nabalik na? Ay, kanay. Nagkikita man ko siya dito ganina sa eskwelahan dang. Mao ba? Mao di ay nga miyari ito sinadya. Kaya nahibaw na dahil siya nga naulit na si Budhi. O, nagdala naman ganitong cookies dang. Para ko rin ipatilaw kaninya. Espesyally ko nga nila ni Budi o ni mami mo. Mao ba? Maayo gini mo sip-sip sinadya. Ay, kanay. Pero wala lamang siya swerte ka na. Kami pahulay na mas mami mo. O si Dong Budi sa panawa siyang kwarta. Ay, nibalo ka na. Wala man siya gusto niya ng nadiagan. Ay, natural din ligid na siyang naong. Kanay. Siya lang magutong pag-upawa ka lang lumata. Ay, di ka manigikan daw. Dito ka sa balay sa mga amigo nga imong gingon ka ganina. Katugigan nila ng Raninos. O di ba, nag-iyahay mong date. Double date ba? Double date. Double date ba? Wa mo ko'y uyab ng duray. Sige lang. Ako rin yung ilahaw sa sakyanan sa parkinganan. Ay dong, paminaw ni kadiyot ay. Tambag lang mong kini ako ha. Yan ang yung manghul. Ay nga, maglupo naman ka na siya dong. Kaysa magsige na siya gmukmuk siyang kwarta. Tungkol ka nasakitan siya nga. Tabangin na lang mig tambag ng duray. Namangita lang siya og laing babae. O dili ba? Iyang katunon nga gustuhon si Nadja. Total, kababata man sila. Kababata man sila si Nadja. O nagkailhanay sila sa usag-usa. Sukad pa sa una. Ma'am, bago kayo nagmata ka na. O ligawas ka na sa inyong kwarto ni Daddy. Oh, ano man? May tuyo ka ba? Naalang ko yung importante nga ipangutana ni mo, Mami. Kaya kung nakay kasayuran ka bahin ini, dako kayo nagtabang. Aron masulbad na ning problema sa kadaghanan. Sa ba na yung mga panulti diha? Onsay? Mami, nakabay na sahiran naghihimo sa imong katiguangan kanhi? Nanaay gimaldisyon ng imong apuhan o katiguangan? Kay tungod ini, daghan na kayo siya og nabiktima. Unsa? Nabiktima? Kinsa mo nagbuot mong ipasabot? Mami, ang imong kaliwatan o katiguangan nasilag sa mga orsini. Og tingali, usa sa ako mga apuhan nakatunglo og tao. Og labaw sa tanan, may kalaki siya. Og mao'y nakaingon nga nahimo na siyang dautan. Gitawag na siya og babayeng demonya. Og iya gani gibanduan si Budhi nga dadon siya ini diha nimo. Unsa? Kalau lagi kayo balik, di magkanaabot usoy. Nagtuyok-tuyok ako sa mga dani ning maong gitawag ninyong village. Kau saman. Dili na ka masaay kung pananglit. Mula ka man, kung muna kay ganahang pamaliton ba unsa nga wako o banimo? Gusto ko lang anaron ang akong kaugalingon sa inyong lugar diri. Bisan og waka. Magkahimor ako sa pagnagkaulakaw bisan asa. Nagaluto na ang min. Mga aunat ta. Wala ba kamukaon kaganina dito sa may coffee shop? Aw saman. Ha? Ni kaon gani ka pero gamay ra kayo. Ya, nabusog ka rin gamay ra kayo pagkaon. Muswag na ko. Kahuman yung magkaon. Panot buwasa. Kinaam ko gipalit nga toothbrush para nimo. Kaya para ba, dili mo ni mao og langsi ang imong ginhawa. Unsa to? Langsi ang akong gininhawa. Mao ba? Kining iya kung gitutukan mayo ug ang iyang ginawan. Ay, botso sa akong. Sige.
Buhaton ko ang imong gingon. Ug salamat sa pahimang mo. Ug daghan pa kong gustong masayran sa bag-ong urong karon. Kay karong panahon na. Lahi raman kaayo itandi sa una. Sa daang panahon. Sada ang panahon? Nga daw naghisgot naman sa daang panahon. Mura matagataw sa karaang panahon. Kanang gitawag og babaeng demonya nga mo'y nagkaingon nga na missing si Budhi og si Mana Kapit. May mando sa imong igsuon nga dadon siya diri nako. Oh, Mami. Ug kung wa pa magkakita og maayong paagi si Budhi, hayang dili gid siya magaling-kawas sa mga kamot at maong demonyang babae ni Drusilla. Unsa? Mami, gibuhat na namo ang tanan ni Rani. Pero lisod kayong patsyon ang maong demonyang babae, ma'am. Ma'am, gusto namang masayran. O sa akong higala nga si Rani, kung naabay na ingnan ining tanan. Ha? Naabay nagpaluyo ining itong nga mahika. Naghihimo kanhi sa tao nga nagmaldisyon ug nagtunglo niya. Maong naingon siya, ana. Mami, basin og ikaw ang nyawi ni ining tanan, masulbad kining problemahan. Para mahulong na ang pagkadautan ni Drusilla. Mami, nganong imo kong gitutukan og sama, anak? Nganong ingon og sa nakailam ang kaikaanang maong babaeng demonya. Di unsa man nimo sa pagkaila sa iyang pagan? Ha? Sander? Ha? Nabusog kayo ko sa atong gikaon sa restaurant. Lami ang ilang pagkaon dito. Next time, mamalik na sabta dito. Kay gawas nga satisfied ko sa ilang pagkaon. Satisfied sa ko sa ilang servisyo sa ilang mga customers. Lain ba yan? Si Budhi, kumusta na kasi? Victoria, gusto man. Nagkasulti ba mo ni Budhi? Kuma dito sa bahay sa anak ni Nagkain? Dili na ko gusto nga makiksulti niya, Dad. Samtang nga pa siya pagbati na ako. Ako na siyang nikayan. Kaya dili ko ganahan na maglaong na sabsiya nga magkabalik ra gihapon ni sa umaabot. Anak, Victoria, para likay sa mga istorya o sa mga pagsaway, ayaw na lang gid pagpakiglambikit atong maguwang ni Budhi. Kinahanglan, nakalimtan mo siya. O pangita na lang og laing lalaki. Nakasabot. Giunsa nimo pagkaila sa pangalan ang gitawag og babaeng demonya? Mami, Murag may personal knowledge ka about her. Unsa man? Doon na ba'y nagsulti nimo? O imo na siyang na-encounter? Yun na. Dili ba ikaw o kanang imong amigo nga si Rani permi mang magkuyog? Wasin kanang inyong perming panag-uban-uban mga tumuanak dito sa lugar atong mga tugid mo permi, dili ba? Dito sa maong lugar kung asa na magpuyo o makaplagan ka ng maong demonyang babae. Mami, karang mong demonya nga si Drusilla. Si Budhi, nagawas siya siyang kwarto. Umintanaw siya ng ni Mami. Namoy gimitingan diri sa sala sa taas. Pati ka kinsa man ang topic. Pati ka Victoria na sab. Sige na gyud pagkahisgot sa tao, Mami. Nagili kayo naman gani ko adto. Dili siya ang among gihisgutan ni Kuya ni Sander. Ang katong demonyang babae. Og Drusilla kuno ang pangan adto. Oh, Og akong gipangutan ang imong maguwang.
Kung nga nung ingon og sa suhito kay siya ng maong binuhat. Oh, hiuna. Sander, naghisgot ka kaganina sa apelyedong Orsini. Sa maong babae nga. Sa ato pa. Katong imong giingon kaganina nga gitunglo, gimaldisyon. Og mo'y nakaingon nga nahimo siyang babaeng demonya. Bakit niyong ipasabot? Nga kanang babaeng demonya. O sa siya ka Orsini. O sa ato pa. Kaliwat ba siya atong Victoria? Animal. Imo pang giliko-liko ang istorya. Wa na lagi di mo lahosa. Ano, Sander? Nahadlo ka nga mahibaw ko nga kadtong Victoria kaliwat sa maong demonya. Mami. Ha! Imo bang giprotektaran ka tong Victoria? Para dili mo samot ang akong kasuko ini og mas mo samot nga modeli ko sa mga babae para ining imong manghod. Nasintas ka suko si mama. Ha! Maayo kayong pagkamaguwang, Sander. Tanahan imong buhaton para sa imong igsoon sa imong manghod, which is good. Pero dili na maayo alang nako. Kay dili ko makatugot nga kaliwat nga gikasilagan sa akong ginikanan sa akong mga apuhan niadto mahimong part sa atong pamilya. Nungka! Nanahog si mami sa ubos. Nasuko agad siya og maayo. Nasuko og maayo si mami nga. Si Budhi. Nagtanaw siya na ako. Para na ako gugana yung mga ginukan og maayo. Kuya? Imo gigang giprotektahan sa Victoria. Tungod alang na ako. O may personal kang motibo, kuya? Budhi? Basin tinuod yun ako mga katalab na ikaw may gusto sa akong uyab. Huwag kinsay nasayod na ikaw ang rason na nung giingon ani ko ni Victoria nawa na siya gugman ako. Ikaw gitingali ang rason, Kuya Sander. Budhi? Huwag ka na ako mga pagduda diyan mo. Di na mo basta-basta malangkat sa akong huna. Di. Imo mas nasuko nga akong manghod. Maayo kayo ikaw ka na yun. Pero, puro ka na yung imo ikaw. Di ka mahilig mo ka ng mga utanon? Ha? Sa una, mukhaon ko, anak. Pero dugay na kong miundaw sa pagkaon, anang maong klase sa pagkaon. Oo ba? Kung mahimo, ayaw lang kaayo luto o karne. Mas gusto na ako na mabati na ako ang iyang pagkalabas. Kanang muragwa pa mo agi og kayo o pagluto. Ha? Huwag mo yung pasabot nga mas ganahan ka pa o hilaw-hilaw na karne. Dili kay hilaw-hilaw lang. Kung dili, mas gusto ko nga kanang hilaw gyud. Nakatawa siya malo. Narating kong itinaglaran. Ugma, gusto ko maimo kong dadong sa uban pang mga dapit diri sa syudad. Tungod kay gusto pa na akong masinati ang ubang lugar dinhi. Gusto na akong mataakan ang mga lugar o wa pagid na ako mataaki sukad pa sa una ug hantod karon. Ha? Wa ni mo mataaki sukad pa sa una o handrod karon? Kaya nga no,
asa man hindi ay ninyo. Naamo po yung sa kinabukirang bahay sa probinsya. Ug wa gyud ka makalugsong din sa ubos. Ug karon na ni hitabo. Karon na nagtabo nga nakatulog ka diri sa syudad. Uy! Kalukoy ko nila. Makaluluoy. Oh, makaluluoy ko. Makaluluoy kaayo ang akong pagkabatanon. Makaluluoy ko. Lugaw ang mga luha sa inyong mga mata. Nadako-dako naman tayo ng atong nga buhatan o krema. Oo, anak. O gusto ko, kung kumahuman ka na sa imong pagtuon, ikaw na ang mudain eh. O kami si daddy mo, salain usab na itong negosyo. Ako naman ang usa ninyong anak. Siyempre, ako gimusunod sa inyong mga gisugan o naput up ng mga negosyo. Mga doon na sa akong opisina. Usa pati ka ituyok sa mga bag-ong na puno ng mga... May nanawag. Kinsa ka nanawag? Namikunot man og maayo ang imong agtang? Human na naman unta mi magsulti. Pero nanawag pagit siya. Basta si iyong tuyo. Hello, Victoria. Unsa naman sa imong pagigsultihan ako? Dili pa ba ito klaro para nimo ang akong giingon nawa na ta? Ako nang gitapos ang talik nato. Huwag nahipaw ka na sa rason niya. Rason? Unsa nga rason ang buot mong ipasabot? Rason na si mami nako. Midili na nimo tungod sa imong kaliwatan? Tungod ka ikaw? Unsa ka orsini? Baura ka na rason, Victoria. Udo na pa'y lain, anak. Budhi. Dili ka nga. Ang usa sa rason, mauwang akong guwang si Sandira. Budhi. Sapos akong mga pagtuong o mga pagduda, dili ba? Pwede mo nga tana? Kanus alang nagsugod ang buong pagbati. Ha? Victoria? Hoy! Asa man ka? Dali sa Maydan. Ara lang padali magbantay-bantay. Magtambay-tambay. Magbarog-barog. Ha? Magbarog-barog yun? Nga naman yun ko no. Unsa man uy! Naibaw na ko. Magbarog-barog ka diri kay si Budhi. Tama silang tere sa taas. Ay, saktan ka day no. Magpa-charming day ka niya. Magpatbang kay magpatagad. Kung wa ka musulti anak, wagid ko mahibaw nga naapre si Budhi silang Teres. Ang akong tuyo na maghuwat-huwat ko nga maagi ang mami ni Budhi dito sa atong tungod. Ha? Mao ba? Murag, naarag siya kasulti. Kansa magkaanak? Dili ka si Victoria? Si Victoria yun? Na buwag naman ka na sila? Uy, babae! Padapin, uy! Ihapit na ka, magpatunga, oh! Ay, sakyanan nga, may paingon, oh! May hunong ang maong sakyanan na dili layo na to. Ngalong nahilong ka, Victoria. Maglisod ka sa pagtubag sa akong gipangutanan mo. Unsa man ako sa pagtubag sa Budhi sa imong pangutana. Lisod tubagon ang butang nga tinuod. Dili ba, Victoria? Budhi, Di kayo lang yun ninyo nga masakpan ka mo nga mag-upan o magkuyog bisan asa. Kaya kung mahitabo man kanina, matubag na gid ako mga pangutan na parte ninyo doon. Sa inyong pagtraidor na ako. ang mga kipanutan ni Budhi. Pinuot kita.
Kadisa ko sa akong pagkababay. Ako nang padagano ng sakyanan. Ay, sila. Mo ba nag-ablihan na puntahan sa sakyanan? Sa baga, manaog ka ba? Gusto kong maila-ila ka ng mga babae. Uy, ano man ka? Ako, makakita ka ang babae. Grabe ka makatutok. Ha? Tumboy ka ba sila? Atya, tanawa. May nanaw ka ng sakyanan. O usa ka babae. Kagwapa niya, Atya. Talbog ang imong beauty. Teddy, nakapantay ka. Mura si Victoria. Ganahan ko nimo. Higala na ta. Haba. Gusto siya maghigala na ako. Kakabilang malutok. Isip kasakit. Isip puto. Hala, oy! Ano man ka, miss? Ang sadyay ka! Tama, nagdali-dali siya balik sa lang sa kinala. Ano man to siya, oy? Grabe ka siya nakatutok ni mo. Anya, kalita mo sakit ang niyang tiyan. Ano ka, ha? Panaganang sa kanan, dali! Samtang ako ba siyang mapugnan? Pagdali! Ay, ang mga mata. Masipatan ako. Murag, nibig. Unsa imong giingonan? Ari ko magpaabot ninyo sa restaurant nga itong ikanan sa biyagi. Okay, Han. Bibiya na sa dito sa atong buhatan. O mupaingon na diha sa Victoria. Okay, mag-wait ko. Ay, naamsap ko yung istorya diri. Nagkita mi sa kong friend. Nilasap ko maglayo samtang nga magpaabot ko niyo diri sa restaurant. O sige, Han. Bye na. Kinag-drive ko. Anak, Victoria. Okay ka lang? Ganun na pag ako nakabantay nimo. Mawa ka na magtingog-tingog diha. O sa pa ba ang inyong ipalagsultihan ni Bodi? Ma'am, si Bukik. Iyang nasaktan o natugkad. Nga ang rason sa pagkawa na sa akong gugma niya. Mao ang iyang magawa nga si Sander. Oh, ha? Isulti dahil siya ni mo, anak? Wa ka siya sultihi? O prangkahi sa iyang maguwang? Nga siya, may talag sa unang pagpati niya ni? Ay, Mami. Sakto ka si Mami sa iyong pagtuwa. Unsa magresunod na mahitabo, sundan gid ninyo kanunay ang bantang mga sumpay, ninyo sugilanon nga naguluhan, mga mata ni Drosela. Kung mauto mag-search atong part 10 sa mga mata sila. Salamat sa nag-comment nga naadjud mo pirmi nga maapil sa akong pag-vlog. Salamat kay sa inyo ha. Ug ako i-shout out tanan nag-comment. Shout out na ko si Jude Plastico nga naminaw gapon. Shout out nimo diha Jude Plastico. Si Jimmy Galos diha sa Kuwait. Shout out nimo diha. Bernadette Larsis, si Dads Vasquez. Shout out nimo diha Dads Vasquez. Ug mga tong listeners tanan nag-comment sa tawag atong gi-shout out ug salamat kay sa inyong mga listeners nga naadjud mo. Gapaminaw katang-atangin na pud atong ugma nga upload nga part 11. Ug usmo na ko listeners, salamat jud kay sa inyong tanan.